How can I say thanks for the things you have done for me? Things so undeserved, yet you gave to prove your love for me. The voices of a million. Spiritually, para kami mo mag-church spiritually, salamat kay sa tanan Ginoo, bala ang Espiritu, ubani kami sa among pagpaminaw sa imong mga pulong karong gabi una, ipagisugay kini sa among kasing-kasing, ipatatak gayud kini nga padayon kini nga makapenetrate sa matag sa kanamo, padayon nga maka-work out Lord sa among tibok kinabuhi sa matag adlaw. Usa salamat kay Ginoo sa tanan ug nasayon usab ka Ginoo sa mga nianhi karon nga bisan pa lamang sa kakapoy, bisan pa lamang sa mga problema nga giatubang, bisan pa lamang sa mga panghitabo nga na-encounter sa among mga kaigsunan o usaman kanamo Ginoo, mapasalamaton kami kanimo nga nakahatag gihapon kami og oras panahon kanimo nga moanhi sa lugar nga among gituhan nga mao ang holy ground nga diin diri kami mag-abot Lord nga kadawat gayud pananangin ug bendisyon nga gikan diha kanimo. Ani ang matag usa ka nako karon gabi una lugar, nakita nimo Lord ang nay mga sakit, nakita nimo Lord ang mga nag-uol na balaga, nakita nimo Lord ang mga adunay mga gipagpas-an sa kinabuhi na wag tangan paglaom, mga naka-encounter spiritual dryness, and we claim tonight Lord God in the name of Jesus Christ of Nazareth, muli kaming tanan karong gabi una nga victorious in the name of Jesus. Oh